Sa kaaw. Pada siyang kaagi karon magkaning usa ka lalaki nga taga Mangagoy, Bislig City sa Rigao del Sur. Ang atong magtatampo nagdasangan nga people. Mga buwisit! Buwisit! Si Charmin gisapot na sad. Nanghagi na sad. Nahurot ang pagbuak ng mga butang da. Ay, paita asawa ha. Bangon ko bi. Ato na ko siya. Buwisit! Ay, ano naman sa ha? Manuga? Uy, sa'yo pis buntag. Nanghagi sa masuga. Nagisapot dagad ha. Ay, kasi may dili na puton. Nasayo magkaini anis atos silang biring ka na ningil sa atong utang. Piti-pitong sildo. Mabayaran na na to. Mabayaran lagi, pero perming doon ay balance. Basta ko ang balance kaysa data. Ay, lang kay naglihok atong utang. Wa magpundo. Ay, kay magadatam ta. Uy, patungan naman sa bagong utang. Ablara, mura nagway data. Naningil na gyud siya, nya pahutdan ang tanan natong utang inigting bayad nato. Way balanse. Ipa-impas. No impas, no utang ko no. Huh? Magnanga na lang unya ta ini. Hanggap ta sa hangin. Nagsaligrabe tas utang sa ilang tindahan. Ang atong giutang niya cash ug ingon man mga pagtaon dias iyang tindahan mo ni atong gisaligan. Gili. Ngita li ko pagi. Ay, kapala ka. Ay, nagsapot-sapot. Good. Good vibes, good. Uyop, sap. Ay. Pita. Pita. Kalihay gyud ha. Di ko mulihay. Ako may go. Ari kagas kong unang frame nga mong ginabay. Pangitagi pagi ha. Kay gipulan gid ko ning kalaki ha. Biya ata gyud niya ka. Di, ayaw mo na. Kung di ka mawili na ko, kawilihin atong anak. Kamong duha ang dili nako kawilihan. Mulayas ko ug ibilin ko nimong atong anak. Simba ko itaon labang upito ka raod. Simba ko itaon mulayas ka. Mulayas gyud ko ti manina. Nyantas inyong school ha, anak ha? Balikaon sa papa, ha? Bye pa. Bye. Daglamig ulit ni mo pa ha. Tanaw lang papa. Di lang ko saad. Pa, ayaw na lang ko kuhaan niya pa ha. Updi raman mi. Pauli raman ko. Tuyog akong mga classmates nga ato silingan. Maayo noon kung mauna. Amping sa paglakaw ha? Dili magkiyat sa daan ha? O pa. Sige, atro ko. Amamis mama ini uli ha? Dili magbad ha? Ha? Ano di siya sa puton? Okay pa. No problem. Problem gi. Adun sa papa. Bye. Bye pa. Kuyog nila ko dito, Cebu. May trabahong nagpaabot ko dito. Cebu. Kalayo sa ito eh. Malayo ko sa pamilya. Unya, bay. Anahirog ka din sa ato nga bilong minimum ang sweldo. Samtang dito sa Cebu, above minimum. Pwede ba gito mo overtime aron madungagan ang imong sweldo? Kay dako nga building ang i-construct. Eh, paitag ning wate na kong grado eh. Construction na kita ay masudang trabaho. Hindi sa pagkatrabaho, dagkutidahan. Kay elementary graduate naman ta. Tungos ka pobre. Ano na pagmahay, bay good. Mauram sa'yo nakaya sa itong ginikanan. Mausad. Nya, saban, ha? Sama ka? Mukuyo ka na ako, Cebu? Deal? Or no deal? Bay, panayon to na. Lunch break na. Mga oras na Kaya bay. Bawa mo ko cellphone mo bi. Manawag ko sa kong asawang ikamingawan. Dito sa sling. Uy, Paitay niya sa layo eh. ay, wala ba ko iloda? Pelodi lang ha. Kung makasweldo na ha. Palit ang barkong sintang. Hindi na kami sige panghuwan ako. Kung di time siya nga gusto kong manawag ni Charmin, makatawag ka dayon. Di na magpaabot ako. Kasabot ka ba? Nadawat na nako ang kwarta nga imong gipada. May kadako-dako. Diferensya kay si mong sweldo diri sa Bislig. Mabitaw day. Huwag ko magbahin ni Kuya kung bay-aboy diri Cebu. Tingalig matintal ka na sa mga babae di ha. Bantay ka lang gid ako. Uy, di. Babae ko taon. Huwag ko ilay babae ko kinabuhi. Si Charmin na gid ang akong asawa. Sige na oy. Mga tong na Miss Dudong, gabiin na. Alas 8 pagkadis gabi eh. Ay, nagduka na gani ko. Usayo ko kung bata. Bae na. Hello, Day Charmin. Day. Uy, wala siya speakers linya. Mamali, I love you. Paita. Kalais kong live din uy. Bay! Tuyog ka na. Lipay-lipay ta. Sweldo bitaw. Bay, kamo lang eh. Di lang ko. Bukas ko kwarta eh. Giro to ko pa ang Charmin. Kinari ka cellphone na tag-500. Moy, bahin sa ko sweldo.
Wa ka magbiling para sa imong kaugalingon. Nalimot ko, buang nga bitaw. Nalimot. Unya, saan naman lang ang imong kaugalingon, ha? Kuan pa, human lang ko eh. Ako nang baylan sa sildo. Maluitaw ka na ko ba, human ko ba. Nabutangin mo ba eh? Ay, sige na, sige na. Kuyo na lang na mo. Ako na ibahala ni mo. Kay, nga no, asa magiging Ako man kidlap-kidlap ay. Kaya barat ko nga baro. Bay, lain na ini, uy. Makasa akong Charmin ini. Ay, di tapos sakpan ay. Tapos sakpan. Si Charmin layo ito. Tapos bislig. Kita na ta si Buk. Sama mo sumbong niya to, ha? Hello, boys! Uy, luboys ko. Tingali gusto mo table. Bakante ko. Sige, sige, miss. Sige. Lingkod, lingkod. Ha? Thanks! Order ko ladies drink, ha? Uy, miss, ay lang kay sikit ako. Adto lang kauban ko. Adto sikit ko. Ay lang nako. Nga naman! Nahadlo ka mo kuryentihan? Game naman sa ko. Panganahan ka. Ah? Ani ba aboy matug eh? Labi na gubog. Ako kigagok. Di ko magatug. Mubangon ko may nang tubig. Ano man eh, kalit akong gikulbaan. Wa ba kinatapos amo? Manawag kong Charmin bi. Magsusi ko. Sige malagbagting. Kapinan ako magdayal. Katuog ito kali. Wala tingali ng kalit nga gibati ng kukulba eh. Manikamot ako makatuog eh. Mag-stress na sa kadlaon. Manikamot ko makatuog. Bye. Kuyog na sa taon niya, Ah? Bay, di na ko eh. Kada sildo lang yun. Sigil taglaag. Nakonsensya ko sa kong asawa eh. Nga nung makonsensya mo ka, bay? Eh, ikaw naman kang mukanta. Uinom. Hindi mo ka parehas na ko nga mutira yun. Bisa na. Kinsa may magdahom, no? Nga, magunom na dito kabuhan din si Bubay, no? Oo. O magkamatay na gabi ng gibati ko sa akong asawa o sa akong anak. Huwag sa gawsanan sa anak. Usasa nga. Utong nagay ko ini. Tingo ba gini, inig uli na ko spislig. Uy, tukana na si Junior. Ha? Hanggawa gini mo, oy. Cellphone mo, bagting. Tingali si Carmina, ang nanawag. Uy, iwa mo ko kaila ning number mo ni. Nambira? Tubagon ko na lang. Hello? Hello, Pipoy. Si nang biringin ni mo ang inyong utanganan og Ay, tindahan. nang biring. Nanawag lagi ka. Naningil ka sa akong utang sa tindahan, ang? Si Charmin may paninglinang, ayaw ko. Tuaman niya ako tanang sweldo nang. Iwa ko maningil, oy. Imong anak ang dunay tuyo na malihog patawag nimo. Ay, maayo gani kay iyang kasuwat ang imong number. Maong nga malihog si anak ko nga patawagan ka. Unsa, ang cellphone des yung mama, handa Charmin. Ay, soryahin ng imong anak ko. Hello? Pa? O anak, o nga nagilak man ka. Nga nang hasol man kang tao eh. Kung may tuyo ka na ako. Kang mama ding cellphone, kang mama din mo. Wala man si mama pa. Ibiyahan man ko niya. Tinda ko naman sa diyan. Ay, mabdos imong asawa, Pipoy. Og ni Koyog na siyang laki. Para ko giugbog ka kandila sa kudabati gikas kong anak ug sa musilingan. May laki akong asawa. Ug ni kuyog ni sa iyang kabit. Mabdos kong hinampak. Kalaming balik ka sunod kadaghan ay. Napukus ko magbalik sa bislig. Kinalo ikos kong anak. Wala ko magbalita ko na hain ang hinampak sa kong asawa. Kani mo Charmin, gabaan pa ka. Nagtarong man ako pero nagbinuang ka. Din lang kutob. Salamat. More power sa RMN. Kamusap mga ikalaw, mga sukinti paminaw, kinasintasin kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa sakaw. I-address lang nining tulumanon, handimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa handimanan official Facebook page. Susunod kayon, Recorded by Radio Mo TV. handumanan sa sakaaw. Kumusta kanyang tanan sa libong-kalibong tipaminawan, nisikan na kayong hanumanan sa kaawit. Ilabi na sa mga artista na maghatong kinabuhi na kung swatampo. Ako si Michael. Sa dili pa kusugdan sa pagsaysay ka na kong kaagi, palihog pagtugtog sa awit ka na uluhan, kapalaran. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit.
Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki sa usa ka barangay sa General Santos City. Nagpatago sa matuod yang address. Ang ato nagtampo nagdasangan nga Michael. Gutom! Gutom ko! Gutom ko! Hilom na ha? Mabunal lang ta karon. Isultihan na baya ka na ako nga was papa nimo. Pagkanon to niya kabas. Yan, nera ko. Oo. Gusto na. Ayan na pagilak. Nandun sa papa. May ako pagkaon. May pagkaon si papa. Lami? Lami food? Yay! Kaon ko! Sis, mabungad ka. Then, Nanit, ipahimutang na ako mga ipamalit, oh. Kay ako na pagkaon si JR. Sige na. Wala sige, pakana ng anak ni mong inutil. Gikapoy na ba ako ha? Ah? Gikapoy na ko katiman o pamilyang dili ako. Nanit. Nanit. Kaya gini ka din is kawas. Nagpahangin ko. Dali na, manood na ta. Kitan si mga on. Nag-usa man ang anak ni mong inutil. Dahil mahimo ba? Igo na sa pagtawag mo niya inutil. Sakitan ba ako kay amahan ko ko. Ugusa may gusto ni mo nga ako itawag niya. Special child good. Di ba, inutil? Kay ati manunon man. Kikapoy na ko ati man sila tao. Nga dili akong kadugo. Dili na ko anak. Og labaw nang dili ko pa sa ikaw bana. Nanit. Buang masaguning akong kasing-kasing. Kung nganong nimo pa ni Pitik. Nga unta, nasahid man unta siya nga biyudo ka. Og may anak ang ati manunon. Oh. Kadagan ako nako. Murag di kong mahot man lalaki, uy. Nga di patol na lang gid nimo nga wa nilain. Sakita sa dana, de. Sakit bitaw ang kamatuoran. O kudo na may angay nga basulon, ako na, dili ikaw. Kay igo ka ra nang uyab nako. Ako mo inisugot. Niya ako sa usa ka obligasyon nga dili na inako kaya. Nga alkansihon di ay ko. Ug sa may gusto nimo mahitabo karon. Agad ko nimo kasi magkaputi mo hukom, ha. Nanit, mahal ko kayo ikaw. Dahil ba okay gid anak? Mahal ko ikaw. Apan dili ko mabuhi sa pulos na lang gugma. May kaugalingon kong kalipay nga ako nang gihikaw sa akong kaugalingon. Sukad lang ko mahilang bikit nimo. O dili na ko. Dili na ko. Makikbuwag ka na nako. Pasilo ako. Apan kinahanglan ko ining buhaton. Ug kay wa na ko malipay na ning atong pagpuyo. Panahon na sab nga akong kaugalingon na akong hatagan og pili. Dili ikaw, dili ang akong gugma nimo. Og labaw ng dili ang imong anak. Ang akong kaugalingon. Usa lang siya. Makakita ka paglaing babae nga makadawat ninyo ni JR. Magmahal ninyo nga way kondisyon. Di lang tingin ko pagitaglain, ma. Igunas na nit kami apos kung kinabuhi ni JR. Uman sa kaway tayo ni Jane ka kong asawa. Gusto man sad. Itingog na lang kang JR ang imong panahon. Nagkinahanglan usab siya sa imong panahon. Sa imong pagmahal. Uy, unsa man rong nanamaho? Uy, si JR ba? Nagpagawas na di siyang hugaw. O magkapugong. Uy, kaluoy sad. Hita na tana, doon tang akong apo. Ay, muralagoy nahitabo ay. Muralagoy binaklog nahitabo. Masalamat, ma, nga. Missouri ka din sa bahay. May nakatapan ako sa pag-atiman kang JR. Maayo ka di kay day off ka karon. Unsaon naman ang ugma, ting trabaho naman nimo. Kisa may mabilis bata nga, gibiyaan ka naman sa imong kaipon. Ako sa evidence mo silingan, ma. Ako lang inadlawan. Aron may magkabantay ug magkaatiman sa kong anak. Samtawa ako. Ay, pasagdi lang. Kung makalugar ko, pagasuruyon ko din hinga akong apo.
Oh, ay, kinsa ba nang nanawag ma? Ay, si Papa na sad nimo. Magid ni siya mahimutang basta madugay kong pauli. Maglain na yung utok. Ha? Kadiyot. Hello. Hello, Gomer. Ay, di ara ko silang Michael, oy. Unsa? Ay, pasensya ka na naka. Diligid ko makasuroy sa inyo. Magatiman pa kong papa nimo kay nag-mild stroke. Sige, huwag ka suma. Nagkasabot ko. Pag-amping mo din his JR, ha? Sige. Anisa ko. Amping sa ma. Magalasing ko na di hapit sa hapon. Di pa mauli na. Mangandan ako. Ano na, magkapauli na ko sa bahay. Mula ko na ba na ito tibantay ni GR. Basta maabot ako. Kaminsan si GR may magpugno, magatubang. Mangandan ako. Asa na tita Nanit? Ay napangita niya anak. Nilag kasi tita nanit ni mo. Layo kaayo. Layo kayo? Oh. Apas ni mama? Ha? Apas ni mama? Patay tita Nanit. Wa si mamatay eh. Si mama lang ni mo ang namatay na. Si Mama Jane. Pero si tita nanit tuwa sa layo, nag-work. Work? Oh, nag-work. Jer, gabi na ba? O may work si Papa ugma. Mao nga, sige na, mga tuwa na ta. Sige. Tug na GR. Kantay GR, papa. Kanta. Uy, ka-cute pining ako anak. Uy, ka-cute gid eh. O sige ha, kantahan ka ni Papa. Hangtod makatug ka. Promise ka nga matug ni Gaga, ha? Oh, tug na GR. O sige. Kantahan ti ka ha? Bakit ba ganyan ang buhay ng tao? Nang luling, magtrabaho na ko ha. Ikaw lang mag-igos kong anak ha. Odong, ayaw ka balaka. Ako na yung mag-iko kang JR. Tagang salamat nang. Tod. Hatagan kang daan sa imong suhol ha. Karon adawa. O, niasa pa niyong pagpagkaon yung GR ha. Magluto lang diha. Kay wag ko makaluto daan. Napik kong mata. Ako na lang unta to ang imong gipaluto. Wag mo na itong sabot nga. Maluto ka. Para naman GR. Ang bata na may imong bantayan o katiman nun. Ay kapila raman untay pagluto. Basta naalay lutuonon. Ay, okay na nang. Sige lang, pagluto lang diha. Sa trabaho alang kong alang kong pamahaw. Ikaw ang mag-igo doon. Jar, anak. Ato na sa Papa, ha? Di ka magbaad, ha? Di man ang luling, ha? Behave, ha? Magdaras Papa ug lami. Inipaulin ako, ha? Love you, papa. Ang ka-cute kid ko, anak. Love you too, anak. Good boy, ha? Good boy. Sige, ha? Ato na sa Papa, ha? Ginoo ko. Pa-overtime mo na ba, Demi? Saan ako siya? Sip na luling. Ako siyang tawag na. Ako siyang yun nga. E-extend na yung oras. Dong, pasensya ka na yun. Dili ko maka-extend sa akong oras kay birthday man ko sa igsuon sa akong bana. Ug mo adto mi sa ila. Wasan ko kapananghid sa akong pares. Masukoon niya ko kalit-kalitan akong pananghid. Mo ba? Sige man ang luling. Sige na lang. Siguro lang ang bata, ha? Inigda ko rin mo. Pagkanda siya daan. Ukod mo, pakatulog ka siya daan. Saan di pa ko maabot? Kay malangan ko. Kay mag-overtime mo, good me. Ayaw ka balaka. Ako nang ipahilo na utarong si JR sa dili ako mulakaw. Pasensya na yun, ha? Sige nang. Nagsabot ako. Sige, bye. Ginoo. Sige na lang. Wa mo kamahimo ini. Di sa mahimo nga, dili ko overtime. Kay, doon may dinalian nga giapas. Ay. Kayo no, para sa ekonomiya. Di pa rin yung double pay eh. Di ba di ko overtime ha? Kay, huwag ko kabinas kong anak. Nagsulot to sa bahay ron. Mauni nakapait sa single parent. Way kaabag. Pangitag ikapuloy na nito eh. Kunya na bay.
Pabutan lang higayon na. Nga di upang itaon. Michael, Oh, oh. wa ka makabalita? May tungod sa unsa man? May sunog ko na dapit sa inyo. Gibalita sa radyo, nakadungong atong amo. Oh, unsa? Sa amo ginagsugod ang kayo. May mga sulti-sulti nga dunay kaduwa sa JR nga mga bata dito sa bahay. Nagduwa-duwa og kandila. Nakadagan ang mga bata sa kaduwa ni JR, apan akong anak. Wa na makadagan sa gawas. Light material lagi. Dali kay nagkakatap ang kayo. Ug nasunog gid ang amo. Lakip ang akong anak. Marko mabuang ato higayuna. Nga layo ko sa kong anak. Ug wa na ko'y kaygayonan pagluwas pa niya. JR anak. Niapas ka na ni Mama Jane mo. Inyo na kong gibihaan. Tabangin niyo si Papa nga unta. Ako malabang. Pinilay pagsuway may abot sa kong kinabuhi. Dinhin ng kutob. More powers RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Michael nga taga General Santos City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga dekalahan kapalara. Ang mong kaagi kibuhatan ng duwa sa radyo ni Mira Luna Tumulak ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. I love you, Jen. Rick, Nabaw ko nga nagtuo ka. Nga di ko seryoso. Pero ako magbinuang, Jen. Tinurang kong gibati para nimo. Love ta ka. Ug di ko gusto nga magmahayo niya ako kung di ko makasulti ni mas tinuod. Ricky, Please, hatagi kong chance. Di ka magmahay. Promise. sige kod. Sige, gisugot ako nimo. O Ricky, kita na. Yes! Unsa ba na gikabisihan ni mo diha, anak? Nagtanaw-tanaw lang ko aning package kasal, ma. Uy nga naman, magpakasal na ka. Kung masugos din eh. Nag-propose na di ay ka. Wa pa. Mag-propose pa ko. Rick, unsagod ni... Anong niluhod ka? I love you, Jenny. Gusto na ko nga ikaw ba nagiti ka, hagtod sa hangtod. Will you marry me? Rick, dili kasal mo ibasihan para makasiguro tanga kita na gud hangtod sa hangtod. Oh, Jen, Pero, mahal ti ka. Maumusugot ko nga magpakasal ta. kuyawa na ko. Abi na kung di ka masugot na. So, panahon na para mag-prepare sa tong kasal. Haya. Kaslor no na gida. Oy, o kinahanglan nga naa ka sa kasal na ko, ha? Bisman ko. Ako sa manday, natural. Mao nga uli na diri sa Cebu. Sunod semana naman yung kasal, no? Oh, Sige. Muli ko. sultay ko kano sa kay sudaton ka na mo sa airport. Rick, sorry. Dili ko pwede makauban ni Muron nga magsugat sa airport. Naglain ako na waskod. Bati. Gusto unta na kung naa ka. Pero sige lang. Layab sa kayog mamugos ko. Sus, paya. Nangluod. Nga na sige ko, mauban na lang ko. Mag-abot na lang yata sa airport. Malahos na ko dito. Hain naman mo, bride to be. Kanina raw ito nga nag-chat nga padung na siya.
Siya na siguro ni. Oh. Uy, si tita mali eh. Ang mama ni Jenny. Ah, hello, tita. Dong, Ricky. Si Jenny. Ngano, sinita mo ni Jenny? Ha? Wa na siya, Dong. Patay na. Ha? Ursay patay na. Recorded by Radio Mo TV. Jenny, mahal. Pasalo ako. Ako ginisa ang ginintalan. Kung mo pati ka pusa. Dong ayaw basula imo ko kalingon. Wa kay sa. Naibaw ko nga hasta ka dili ka gusto nga mao ni mahitabo sa akong anak. Nga madisgrasya siya. Tita. Unya ingon inira ka permi. Magsikalag kinuktok sa imong kwarto. Ma, Wa na kay kawas-kawas, anak. Nabalaka na kay kunimo. Ayaw preso ang imong kaugalingon, nak. ma, Gawas. Panglaag mo sa imong amigo. Sige na. Kung dili ka gustong atakihon ko sa sobrang kabalaka nimo, anak. oh ma. Ayaw kayo nagawas na dito sa imong lungga. Isunod lang akong gusto ni mama. Grabe ka sa mawala ka, God. Mausad. Pinahanga malingaw sa karambay eh. Nakipailayla ni mo. Kisa man. Basta, padung na to din ni. Oh, ni alam din siya eh. Chloe! Hi! Sorry kayo, dugay gid ko. Bako maka-out ko dayon sa work. Okay na eh. Si Ricky day, amigo. Bye, si Chloe. Hi! Nice to meet you, Ricky. Nice to meet you too. Sa mukha ni Chloe eh. Sige mag-chat. Ako rin taning yun na itong nag-inom eh. Tapalan siya eh. Bye, di ko na ka reply ngun si Chloe. Kapoy eh. Bye. Saan mo pagkalimot ni Jenny? Kung di ni mo hatagan ang imong kaugalingon, og chance nga mo entertain og lain. Bye. Yun, nilang god. Abi na ko, wala kay planong magpakita pa na ako. Medyo busy lang ko atong nangaging mga adlaw, God. Abi na kong di kaganahan ako. Actually, na-enjoy sa ko atong last nga nagkuyog ta. Ayaw ka bala ka, mas ma-enjoy pagid karon. Chloe. Unya bay, kumusta man mong Chloe? Lingaw mo sa ikaw, Banbay? Daan pagilagi ko nga, makasinabot gid mo. Ayaw, nagdugay-dugaya. Panguyap na. Chloe? Okay ra ka? Hilo mo lagi kay karon. Sultihin ako ko sa tinuod, Ricky. Unsa gid ay ta? Oh. Mura tao kuya. Kay pila nagod kay kayo nga may nahitabo nato. Pero nagunahon na ako pa. Unsa data? Unsa status na tong duha? Sa tinuod lang, sorry kung selfish man paminahon, pero nagkagusto ko nimo, Chloe. Nindot kang ikaw, Ban. Malipayon ko kung makuyog ta, pero... Pero dili ko nimo mahal. Chloe. Nga naman. Kay wa pa ka maka-move on sa namatay nimong ex? Chloe. O sabi gusto sa nimo.
Kinahanglan pang mamatay ko, una ka makarealize ka mahal sa di ko nimo. Oh, Gusto ka? Selfish ka, Ricky. Gusto kang maglipay-lipay pero hadlok kang mukumit. Talawan kang dako. Chloe. Well, you only need the light when it's burning low. Only hate the road when you're missing. Sakit ang gisulti ni Chloe nako. Ug ang kuno nako nga tinuod ning tanan. Mas nilabaw nga akong talaw. Ug mahadlok ko nga mokumit. Dili lang kutob ug daghan kayong salamat sa pagtaga din akong tampo. More power, Iron Man. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga higalang kaagin ni Ricky nga taga Mandawi City, Cebu. Ubad na sa awit ngayang kipangayo. Awit nga regalohan, let her go. But you only need the light. Ang maong kaagi gibahatan na duha sa radyo ni Carol Marie Hikain, gubos sa direksyon ni Basila Raganas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakaan. I-address lang nining Stolomanon, handumanan sa usakaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubat kaha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanood. Recorded by Radio Mo TV. Handumanan sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan, nga tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawgalan ko sa ngan nga Jong. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Never thought that I could love. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa siyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Negros Oriental. Ang ato matatampo nagdasangan nga John. Ginairan na ng mga bayhan na ipaso diha da. Grabe ka makaabiba. Huy, gaw, siyempre mabibagit ko, no? Nako niya akong beshi. Next is candidate number 9. Hello, everyone. My name is Bea, representing Section Emerald. Asa mo lang imong beshi ana? Ako mo no? Siyempre, ako ginambe. Kana, ako ang best. Go, best! Best, go! Mo na ang imong amiga. Gaw, ipaila-ila ko niya, be. Naayaw na lang gaw, oy. Maluoy tani mo. Daghan pa nag-uyab. Ha? Kukuyaw, good. Lagi! Pero gaw, basin pa dali o mausap siya kung magkailan. Oh, sige. Suwayan na to. Best! Congrats! Ikaw yung mga inahimo nga Miss Intrams. Gupaha, uy. Thank you, Besh. Ay, ganun, Besh. Ila-ila di mo sa kuig agaw, be. Si Jong. Hi, Jong. Nisamot siya kagwapa nga. Naklaro Dili na ka nag-school? Walagi ko magkabantay niya, Besh. Transferee ni siya, Besh. Ah, mao ba?
Besh, mag-ilis ako ha para maka-appeal ko sa mga activities nato. Sige, Besh. Go pa, yun ni Bia eh. Friendly pa good. Kinahanglan nga ako siyang maila-ila og maayo. Nakagusto gid ko niya. Busugan ako, eh. Huy, gaw. Ay, gaw. Naunsa man ka, uy. Wala mo kayo tingog-tingog diha. Ha? Ay, hay. Nagsige ka guna ako na ni Bea, no? Nakagusto ka niya, no? Ganahan yun kayo ko niya, gaw. Sige, gaw. Nahibaw man ko nga buutan ka. Basi pa din ikaw mo yung makapausap sa kong amiga. Tabangan ti ka. Ha? Unsa may paagi ni mo, gaw? Unsa mo kay paagi atong agawan? Mag-iingnan mo ko nga maglakolakaw ra ko ng bisag asa. Unsa di kay plano niya? Kuyog na mo. Aha? Kuyog na mo. Dali mga brad. Tabangin ko ninyo. Dali. Ha? Uy! Asa ko rin yung dadanoy? Anong iyo ko giguran? Dali na. Itabo din pa niyo sa iyong mata. Una ka masud. Ha? Sige na yun. Sige. Mana? Sige. Sud na. Kinsa na? Si Bea? Ako ning tantangon ang kitapon sa akong mata. Si Bea gid lagi. Gitangtang sa niya ang iyang tabon. Daan, pagid lagi ko. Tagaan lagi ko. Si Angel mo ay nagbayad ini ba? Ha? O, ba ka makisuway, ani? Basta, intramurals ka ni, pwede ka mo bayad o mga students. Aron dakpon, kung sikin sa may gusto nilang itupo-tupo. Unya, isud sa classroom, aron magka-istorya. So, dili ta makagawas din eh? Dili. Naatay 30 minutes nga mag-istorya. So, what tay choice? Okay ra nimo nga mag-istorya ko nimo aron magkailat ha. Bisag manguyab pa? Ha? Joke ra, oy. Nabuwabaya siya dayon. Sige, mag-ila-ila ta. Bia, dugay na magigong nanguyab nimo. Ingon ka, na ako chance. Mao nga nipaabot kit ko. Kanusam ko nimo sugton. Jong, buutan ra kaayo ka para nako. Basin og makonsumisyon ra ka nako. Dili lagi. Buhaton ako ang tanan. Sa pagsabot nimo. Ampingan tagid ka. Sige, ganahan masad ko nimo. So, kita na? Gisugot na ko nimo? O, Jong. Yes! Maayo kayo nagdugay sa gid mo gaw, no? Magtulo na gud mo katuig. O gaw, ug para nako gaw, siya na gyud ang akong minyuan. Salamat kaw, ha. Kay tungod nimo, nausab gid ang akong amiga. Madara man gyud ang iyang kabadlungon gaw. Medyo laagan siya pero dili masad madugay ug uli. So, wag gyud ko'y pagduda niya. Og nako isulti mo gaw. Pero secret pa rin nato ha. Ikaw ang unang mahibaw ini. Unsa man ikaw? Muadto man ko karon sa ila. Mo propose na ko. Dili ko gusto nga mawa pa siya nako gaw. Oh, wow! For sure, gaw mo tando gito akong amiga. Congrats in advance, gaw! Salamat gaw. Jong. Ngano ka? Oh. Mura mo nako
Suratan nga ni ako. Wa, Mahal, naghila ka ba? Unsay problema, ha? mahal. Na ako isulti ni mo. Parehas ta. Nasa ko isulti ni mo. Ikaw lay una. Ikaw lang. Unsa man na, ha? Mahal. Mahal, I'm sorry. Ngano man? Mahal, nakasaha ko. Ha? Mamdos ko. Unsa? Mahal, unsa kita buwa? Wa pa may... Nahubag ko kauban ang ako mga barkada. Ug may nahitabo na mo. Nganong nabuhat man ni mo na ako, mahal? Mahal, I'm sorry. Sorry, Kyon. Wag gini ka mahigugman ako. Ayaw pag-iwan, anak, Jong. Mahal, taga-ayo ka. Nagmahay ki kong maayos ako gibuhat nga. Naginom-inom nga wa ka. Mahal, dili ko gusto nga mawa ka na ako. Andam kong magbago. Ayaw lang kong biyae. Naibaw ka bag... Unsay ako isulti unta ni mo, mahal? Mo-propose na unta ko ni mo. Kaya dili ko gusto nga mawa ka pa nako. Mahal. Pero imong giguba ang ako plano. Sorry. Sorry, mahal. Pero mahal kayo, tika. Mao nga mangutana lang gihapon ko nimo. Will you marry me, Bea? Ug musugot ka nga ako'y mga mahan anang bata. Yes. Yes, mahal. I love you so much. Promise, mag-usap na ko. Promise. Dawat ika bisag unsa pa ka. Pero ayaw na gitpabadlong, ha? I love you. Wagi ko magdahom nga mahigugma ko og ingon ani ni Bea. Maong andam gyud gihapon ko nga dawaton siya. Og sukad atong hitabua, nagbag-o na gid siya. Giisip na ko nga tinuod nga anak ang bata. Ug malipayon kaayo mi. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong sugilanon. More power sa RMN. Mao kada mga hikalan kaagi ni John nga taga Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit kadagalahan, Never Thought That I Could Love. Ang mga kaagi gibuhatan ng duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining tulumanon, hantumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa hantumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Maukining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang tumatatampo, dagdasingan nga, Jacob. Recorded by Radio Mo TV. Okay na. Andam na ko. Dong, pangandam na. Ah. Oh, oy, andam naman di ay ka. O lala,
Sayom kog mata para di ko malate. Bilibagid na ko sa imong kakugihan, apo. Kung permiho na nimo, maayo gid unya ang imong kaugmaon. Gusto ko makahuman og school, Lola. Kaya akong ipakita ni Papa nga bisag gibiyaan ko niya. Kaya na ko nga wa siya. Apo, ay, dali, kaundaan una ka mo adto sa eskwelahan. Congrats, apo! Ni-graduate na gid ka sa high school. Thank you, La. Adali na, nagpalit kog lechon manok. Kanto lang una mo'y atong kanon, ha? Wa pa mangkoy kwarta si Lola para sa gawas unta tamangaon. Ay, okay ra, oy, Lola. Kalamian ang lechon manok, ka. Jacob, asa na kayo sa college? Wa pa ko kay Bao, bay. O may kwartas Lola, god. Oy, pwede na ka mag-working student ko para makwarta ka. La, bitaw, no? Ako ingnan si Lola. Kay ganahan di ko muskwila. Way problema dong. Kaya baka nimong mo eskwela unya mag-working student pakyog ka. Kaya la, oy. Basta para sa kong future. Kaya ako ingnan ako, La. Nala, sige, buhata. Buhata ko nun sa gusto nimo. Dako ko og pagsalig nimo, dong Jacob. Salamat, La. Yaya! Dali mo yan kitang trabaho? Anagi na ba, basta maningkamot. Wag yun. Sigurado dyan ko ba kung buhay pa lang tas mama ni mo. Proud kita ni mo. Magid bay. O, hasabos papa ni ba? Way labot ang akong amahan kung sa may nakabuon ako ron bay. Maong, may mo ba? Ano siya gisguti? Ba, Jacob? Kinsam ning numeroha nga dagang kay miss calls. Akong tawagan be. Hello? Si Kuya Jacob ni? Oh. Kinsa ni? Ay, salamat. Isakto gani gihatag sa imong lola nga number. Nagpa-asif na ba ako nga kauban tas trabaho. Kinsa man ka? Ako si Jana. Imong igsuon. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Salamat kani sagot ka magkita ta kuya. Gusto lang akong karohon kung ganong ningon ka nga igsuon ta. Magsuon ta sa amahan. Kugihan na gid mo pamabdos niya, no? Nya, biyaan ra niya. Masaban? Nangita kasi mong amahan? Gibiyaan sa mo? Okay ba kain siya? Dili kuya. Si Papa mo inangita nimo. Unsa? Karon na lang? Kuya, naisakit sa Papa. Na-admit siya ron sa ospital. Nga naman? Nagkinahalan siya kwarta? Dagam siya kwarta? Anong ako may hasulo niya? Dili na mao. Gusto na siya makakita nimo. Ina nga di ko. Huwag di gid mahitabo nga magpakita ko niya. Sama siyang gibuhat ako. Kuya Jacob. Bagaanig na nga muhangyo nga makakita siya na ako, no? Uman siya ang gibuhat nga gibiyaan mi niya ni Mama. Kung mahilungdag,
Mo hinungdan nga naghikog si mama. Dong, wa pa ba katulog? Uy, di mo lagi ka. Waral. Pagkatog. Ngano man doon ay problema? Nahala, sige. Buo na ako katog, ha? Kay duka na gyud kaayo ko. Ayaw palabi. Oh, Lola. Dagkan sa kay miss call si Jana nako. Sa mukha ba niya eh? Bahala na siya. Di ko na ako siya tubagon. Hey, Bechiko, nakikita mo, ito sa labi. Ha? Kisa man? Yan na. Di bagid ko ni mo undangan, ha? Di lagi ko mubisita sa imong amahan. Kuya, please. Gusto na ko nga magkasulti mo ni Papa. Dugay na siyang gustong doon isulti ni mo. Paminawa lang siya, kuya. Maluoy ko ni Papa. Ikaw maluoy ka. Kaya nagpakaamahan man siya ni mo. Pero nako, wa? Mo di ka makasabot ako. Nakasabot ko ni mo. O garon makasabot sad ka, pang minawa lagi si Papa. Please. Bisag dili ka mo tingog. Masaban, undangan ako ni mo kung maadto ko. O, kuya. Sige, adtoon ako imong amahan. Pa, niya na si Kuya Jacob. Anak, salamat kay niya ka. Biyaan sa tamo, ha? Jacob, paselo ako. Nga naman. Mabuhi was mama kung pasiloon di ka. Naibaho ko. Bisag unsa pa'y buhaton ako. Di na ako mabalik pa ang tanang nitabo. Pero dong, gusto kong may baw kas tinuod. May baw kas tinuod. Isultihan akong lola. Nga siya mo hinungdan. Nga nagikog si mama ni mo. Usa? Ay, kung daw tas lola, naghikog si mama tungod ni mo. Kinibiya ka na mo. Dili ka na may tinuod. Gusto sa imong lola nga magbuwag mi. Kay may lain siyang gusto para ni mama ni mo. Kaya ko, wa ako'y kwarta. Di ko dato sama sa iyang nagustuhan para ni mama mo. Ug gipreso niya si mama ni mo. Mao'y hinungdan nga wa na may magkaagwanta. Ug naghikog siya. Kung gusto ka, pangutan ay mong lula. Pasilo ako, Dok. Sa ato ba? Tinuod na? Oo. Kay nahadlok ko nga magkalisod si mama ni mo ug ikaw tungod sa imong amahan. Wa ko magdahom nga mo asenso dahil siya. Tunga po pasaylo ako. Ay, kabala ka na. Bisan patulog mo na gibuhat ni mo. Pero di kalimod nga,
ikaw mo nagpadako na ako. Dong Jacob, salamat dong. Ug kung napasaylo ko nimo, unta pasayloon na lang sa nimo si Papa nimo dong. Nituo ka ba nako dong? Oh. Gisultihan ko ni Lolas tanan. Salamat dong. Pero dili ingon anak kadali ang tanan. Hinahanglan nga mamawi ka nako. Oh, dako nako. Pero gusto kong makatilaw kung sa'y bation sa mahalon sa usa ka amahan. Kana kung mahatag na nimo. Oh, dong. Ako nang buhaton. Mamawi ko. Oh, please. Kinahanglan nga magpakaayo ka. Oo. Maningkamot ko nga mamaayo ko. Salamat, Dong Jacob. It's not time to make a change. Just relax, settle down. If you want. Taas nga panahon nga nagdumot gid ko sa kong amahan. Tungod sa sayop nga pagtuo. Og wa ko magmahay nga gihatagan ako igayon si Papa. Kay gipakita og gipabati gyud niya nga mahal sa gid ko niya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Jacob nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kapangayo. Awit nga reguluhan, Father and Son. How can I try to explain? Ang kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi, kinaglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpamina. Recorded by Radio Mo TV. Handumanan sa kaaw. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si B-Boy. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Till Death Do Us Part. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Liloan, Cebu. Nga tumatatampo nagdasangan nga B-Boy. Recorded by Radio Mo TV. Magdang kang trabaho? Oh, B-Boy. Naglipog ko saon ko ni. Doon ka puyo sa akong apartment. Mag-usa lang na aron, wakay baranan. Tinuod ka? O lagi. Love, thank you. Thank you. Nasayo lagi karon. Lagi? Sayo ra kong nahuman sa akong trabaho ng Love God. Mao di ay. Love, anong yung mo andar ang suga? Under na ni? Ambot, love. Ako kay bao. Anong ka, no? Oh, diba?
Ang electric fan. Di sa lagi mo anda. Ambot, love. Uy, wa ko mahibaw. Love, nabayad ba nimo ang kwarta nga akong gihatag nimo para kuryente? Kuan, love. Wa lagi. Diya? Ano man? Asam na yung kwarta? Kuan lagi, love. Kanang nagamit na ako. Sorry. Nga nga nang huwag ka musulkin ako. Plano mong kutatan ako nga ilisan na ako sunod si Mana ba, pero uwa man ko makabantay nga June na di ay ron. Niya, sa amin na ko ron. Wani labas mama niya. Kauwaw sa doon, may bawa siya nga naputla tas kuryente. Biboy, sorry na. Takot sa di. Mulayas na lang ko. Total, porhisyo naman ko ni mo din eh. Mas maayo pag mulayas na lang ko ron, dili ka na mahasol pa. Unsa? Ayog ka bala ka. So good ka ron, dili na ko manghasol pa ni mo. Love. Sa di. Huwag maging mo na nagstorya ko. Magbuwag na rin sa tingali na Biboy. Dili ko gusto nga makahasol ko ni mong maayo. Ayaw, di ka malakaw. Di ka masugot. Pero, nasuko man ka na ako, Pi. Sorry na. Ay, nadala sa tingali ko sa kainit sa kung sige na. Istoryahan tani. Ibalik na yung mga butang niya. O niya sa mamanin mo. Ako lang sang ingnon nga. Sa sunod na lang mo ani, aron wa siya ikasulti nga pati. Ay, tasa ng uyaba ba ay? Lagi. Pero bisag, manana siya bay. Love kaya pun gayon ako siya. Love is blind gid no? Hindi siya bay. Manana lang tingali ang higugma. Dili lang kay ang iyang kanindot mo imong higugmaon. Kung dili, apil na sa dang iyang mga apan. Abay. Will you marry me? Love. Yes. Yes, love. Yes. I love you, love. I love you too, love. Love, Charm. Asa ako sa nina nga sulubon pa sa trabaho? Nara diha. Nasa kabinet akong gihanger. Ang sami gibutang ha? Ay, naraday. Mongi, huwag na yung maplansang tarong. Naapagin man siya. Love? Love, Nakita ni mo? love sa doy. Saan ni? Huwag na yung maplansang tarong. Naapagin man siya o nga, huwag makuha. Sorry na, kun. Sige lang, dili bitaw maklaro, oh. Gahi kayo tangtango ng mansyagod. Sama na gani akong kamot sa paginusukuso. Ay, tasa ng asawa ni mo ba ay? Murag way na kamauan. Mau lagi bay. Mau bitang sahay sa puton ko. Kinahanglan gini siya makaton bay, kay babae na. Isud kayo di siya makaton. Ha, basig mapulihan nun mo siya sa lain. Bay. Recorded by Radio Mo TV. Muna na, ginbitaw na bay. Mao nang ubang mga ban na diha mangita naglain asawa kay di magkamao mo atiman nilang asawa. Bay. Love, o saan yung nasa lamisa? Sudan na to, love. Ha? Skinless na. Sorry ha nga, napagod. Makaon ba ni? Love, makaon pa man good. Kuha ilag paig. Grabe. Hasta pag prito, love, di gyapon ka kahibaw? Love, sorry na good. Nahibaw pito ka nga, di ko maayo aning mga ingon ani, pero naningkamot ba ako ha? Sige lang, love. Nagsige makugtanaw sa internet karon kung unsay mga klase sa luto ug kung unsaon. Mabawi lang unya ko nimo next time, ha?
Unsa naman na ba eh? Gibaw naman ni Muri din eh. Pilti ng ituma oh. Pala na bay. Basta kay gi-effortan ni sa akong asawa. Kaon lang gyapon ko ni. Sertiha gid sa mga asawa ba eh. Kay grabe gid pasensya niya. Ana gid bay. Asawa man. Ako pa ni mo ba no? Pa-endor pa ni mo kulinary. Makato nagluto. Mau. Sa ato pa, gisakyan ni mong paginoang si mong amigo nako. Unya, perti pa ni mong katawa. Love, kuan ka nang joke lang mo. Mas maayo pa tingali, Biboy, no, nga magbuwag na lang yun ta. Pangitag asawa nga makatiman ni mong bayo. Kanang daghag na kamahuan, kay bawo mo luto, manglaba. Dili sama na ako, nga bisag unsak simple ang terminal pa. Cham. Nakasay kayo pa ako. Nagtuo kag lalim ako gibuhat mo mata kog sayo aron nga lutuan ti ka. Kanang laban ako imong sinina. Nagtuo ka nga wa ko nagyagwanta bisag nagsamad-samad na akong kamot. Mo magbuwag ta, Biboy. Dili na ko. Dili na ko kaya imong ipangayo isip imong asawa. Cham. Uy, wa man din ang akong anak na si Charm, B-boy. Nga naman di ay nag-away na sad mo? Uma. Muli nang gudunta na siya dayon ma. Pero gabi wa mo gyud ni pauli sa bay. Mao ba? Kapilan sa nako gitawagan ang iyang cellphone pero di mo tubag. Uy. To ating nga lito siyang amiga, uy. To ako nagsuway. Oh, sige ma. Salamat. Sige ha. Biyaan na una tamo din sa komika, B-boy. Sige, salamat. Ganun ni anhi pa man ka. Love. Uli na sa ato. Dili na ko. Di ba niingon ko ni mo nga makigbuwag na ko ni mo? Wa ka gadi makasabot. Love, sorry na kun. Ako may mga ipasaylo ni mo kay dagan ko wa makamahui. Charm. Maong mas maayo pa tingali nga mangita na lang kaglain nga daghang nahibawan. Dili parehas na ko. Pero ito rin akong gusto. Wa may nausap sa akong feelings ni mo ba? Maura magihapon ang pagmahal nga akong gibati ni mo sa dihang gipanguyaban palati ka sa una. Pero dili man ko maayo nga pag-asawa ni mo, Pi. Sorry ah. Pero gusto kong masayod ka nga proud gihapon kay ko nimo. Bisag daghan kag wa na kamahuan. Kay nakita na ko nga bisag lisod para nimo pero naningkamot man ka. Bipoy. Mano sige na love. Mamalit na sa ato gi. O tarungon na to nga to kabanyon. I'm sorry, love. Sorry sad. Sorry sad. So, okay na ta. Oh, love. As we walk the Sa kaminyoon, dapat naagid ang pagsinabtanay aron mulahutay. Sa akong asawa, proud kay ko niya nga siya mo'y nahimo na kong kaabag sa tanan o nahimo na kong kapikas sa akong kinabuhi. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat, RMN.